Sa bala kasulatan sa 2 Timoteo 3:16, ang Biblia makaigsunan isulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanon kali alang sa pagpamadlong, pagpanaway o sa pagtutlog sa katarong. Unsa dining balang kasulatan? Mauni ang atong giila nga alang kini sa pagpamadlong, sa pagpanaway o pagtutlo unsaon pagkinabuhing matarong. Ngano man mga makaigsunan, kay kining Biblia makaigsunan sa Jeremias 11:3, tinumlo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda niining kasulatan. Unsa dinhi? Ang tao kung dili mutuman sa lagda sa kasulatan kung Biblia, tinumlo siya mga kaigsunan. Nganong tinumlo man? Kay niingon man ang Dios mga kaigsunan nga ang dili mutuman sa mga lagda ni kasulatan kining nga tawhana wa ni mga mutuo Dios, wa pilag Dios. Pareha ni namo. Ikaw nila, pareha ko na mo. Kami, ikaw lang may nagbasa ng Biblia. Kaya naman na pareha ko na mo, wa mo to Diyos. Ikaw man namin nagbasa ng Biblia. Kaya ang Biblia, ni aman ni tinunglo man yun kami kay usao man nasuwat man na diya. Gitunglo may tirasan na mo kay malwan sa mimultuan ng Biblia. Ikaw namin magbasa ni. Na kini diay gitugan ni aran sa pagmatlong pagpanaway. Mo ni manaway sa niya ni. E paano magkani? Sinawayan magkani. Isawayon ni namo. Kataghanan Diyos sa mo sa buhay mga kaigsunan, kinilag yung kining Mateo 4:1. Ngano man ay mga kaigsunan nga ang Biblia, kunya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Unsa day si Jesucristo? Gidala sa yawa o gidala sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo gidala si Jesus ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Ilang tuyo gud magpatintal sila sa yawa. Pag-abot nila dito sa kamingawan, ditong yawa sad. Nag-aabot sila sa anong niaman mo? Di alagay mi aron patintal. Mo din na inyo tuyo din papatintal mo. Kay kita naman Espiritu Santo. Papatintal mo, gitintal sa yawa. Ang yawa sa buutan, gitintal sa dala ambak dito. Kay ambak ko dito kay sapnayon mo, di mo maunsa. Sapnayon mo sa ilang kamot aron dili mo madugmok sa bato. Bisan kani ang inyong ngatiin. Mitubag manguna si Jesus. Ayaw tintala yawa ang Ginoo nga imong Dios. Ingon mo, niya mo patintal ang panibad mo. May pa manguli mo. So nanguli ang taon si Jesus o ang Espiritu Santo. Huwag yung ayaw mga igsunan. Nanguli lang ang taon, mayo ka na mga igsunan. Nanguli na lang, ilatuyo na dito, magpatintal sila. Pagkabot na dito, maninintal, di ba liban? Basta tuntuhan ng Hesus Kristo. Maayo ba ka na mga igsunan ni Biblia? Basta ang gabiya. Unya, niingon ni Hesus Kristo mga igsunan. Juan 2:3-4, si Hesus Kristo miingon. Sa nahutan na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon. Wala na sila bino anak. Mitubag si Hesus Kristo. Babae, ayaw akong tuloy kung unsay akong buhaton. Mauli na ni Hesus Kristo magkaigsunan. Wala mo kaila sa iyang mga kinikanan. Ging na naman lang yung inahan nga. Babae, ayaw kong tuloy kung unsay akong buhaton. Mauli mga kaigsunan. Klaro kayo mo kaigsunan. Na kiniti ay mga kaigsunan ang Biblia. Bahitungod ni Hesus Kristo. Tinaw kayo mga kaigsunan. Nawa kayo klaro si Hesus Kristo. Wa na tahod sa ginikanan. Ano may tahod sa ginikanan? Ang yang inahan, na babae. Kung sa mo'y labot, kung tanako. Wala no siya labot, iyam itong inahan. Tingali mga kaigsunan kay katong hikayo na hupog si Hesus Kristo. Kay sa Mateo 11:19, ningon mga tao, yung mga silingan nga, kinira si Hesus Kristo. Palahupog ni Mateo 11:19. Mauday nga walang kaila sa ayang ginikanan, walang kaila sa inhan kay hupog ni Hesus Kristo mga kaigsunan sa Mateo 11:19. Unya, ato sa mabasa mga kaigsunan nga si Hesus Kristo di yun ni Diyos lagi. Kay sa Marcos 9:1, bingon si Jesus, timani kini ninyo, pipila ka ninyo dili mamatay, hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gamahanang paghari sa Diyos. Iban anon? Unya, maayo ka ni mga kaigsunan ang Marcos 9:1, kung sa'y kaingon ni Jesus, timan-ino ninyo. Doon na pa'y buhi nga mabilin. Unya karon, nibalik si Hesus Kristo, wag yung kabalik. Nya doon na may buhi, wag yung buhi, puro yung patay. Namakap niya si Hesus Kristo mga kaigsunan. Klaro og tinaw kay ni mga kaigsunan. Nga di yun ni Diyos Hesus Kristo, kay namakap man. Klaro na. Unya, niingon siya, 1 Timoteo 2:3-4. Maluwas ang tanang tao
Gusto sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Gusto ni Jesucristo nga maluwas ang tao, ang tanang tao. Kunya, ningon sa siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa Dios. Dinalibog ng mga tao. Pero yang gusto maluwas. Karon dili na sa tanan. Kung sa man na yung Ginoo makaigsunan, ulam ni Duterte. Buha, bali. Atak, bawi. Atak. Ulam Duterte. Why klaro ha? Kunya, dili makaigsunan. Ang Biblia nagahisgot yun na ang Diyos yuday daotad yuday. Kay kuha bawi man ba hatag bawi. Sa Deuteronomy 4:13 gipatay sa Ginoo nga inyong Dios ang tanang tao nga misimba kang Baal. Misimba kay kang Baal patyon ka. Isa yun ka anak ang Ginoo, musimba lang ni Baal patyon. Unya mingon pa gyud ang Dios nga mapuno sa langaw ug tagnob ang tibuok nasod. Kisayunan ka namang gisunat. Iya mo nang pulong sa tagnok, ka mga langaw. Maayo din ang Ginoo. Dili gini maayo mga kaigsunan. Kaya dini sa Biblia mga kaigsunan. Kini si Jesucristo, dili mag yun ni Diyos. Nano man mga kaigsunan, sa Zacarias 3:1 o sa Lucas 4:6 o 7. Ipakita sa Ginoo kang Zacarias si Josue ang Pangulo Pare o ipakita usab sa Ginoo si Satanas nga nagbalog sa dapit sa tuong kapot sa Dios. Awala mga kaigsunan. Ikumparar nato si Satanas o kini si Jesucristo. Unsa man gyud resulta mga kaigsunan? Ang resulta mga kaigsunan, si Satanas di ay mga kaigsunan tuwa sa tuong kamot sa Dios. Unsay trabaho? Ang pagsumbong. Nagyod sa Zacarias 3:1 si Satanas mao day tigsumbong sa Ginoo. Ug unsay may tabo din sa kalibutan, si Satanas mao gyud mosumbong mga kaigsunan. Ang nahitabo ni Jesucristo mga kaigsunan, klaro kayo nga gilansang si Jesucristo sa cross. Gipariglahan sa mga Hudiyo, gidunggab, namatay. Unya, tulo ka adlaw mga kaigsunan kay si Jesucristo, klaro man kay gidunggab sa mga Hudiyo, tulo ka adlaw na banhaw. Ang nisumbong dahil dito mga kaigsunan, si Satanas, nisumbong sa Ginoo, ang imong anak dito, gipariglahan sa mga Hudiyo, gidunggab. Mauto, ninaog ang Ginoo, ang Diyos Ama ninaog, aron pagbanhaw ni Jesucristo. Swerte lang kay diya Satanas. Uwa pa Satanas, dinagin mabanhaw si Kristo. Kaya ang nakasumbong yun dito, kay si Satanas man, tigsumbong man ni Ginoo. Zacarias 3:1, si Satanas, mao ang tigsumbong sa Ginoo. Kanya kay tigsumbong man siya, mao inisumbong dito sa langit, nisumbong sa Ama, nga imong anak dito namatay. Pagkatulog adlaw, ang amahan, ninaog, o gibanhaw ang iyang anak. Daghang salamat, ug may hapon, nga natong